O Migi, ubara po ning mga tao nga natawo aning pitsaha Pebrero 4. Okay, si. Kung ikaw na tao sa Pebrero 4, pinangga ka sa imong mag-igsuon o imong ginikanan. Kay kugihan man sa kas trabaho. Unya ikaw, maayo sad ka mugunit og kwarta. Pero mugawas lagi kay unsaon na ay mangayo, maluoy man ka. Ug ikaw, malangan sad ang imong kaminyuon. Gusto na nimo untang magminyo pero naghuna-huna manggugas imong maigsuon. Gusto pa ka nga makaeskwela sila kay ikaw may ilahang breadwinner. Paningkamot kay aron mo asenso sa kinabuhi. Ug mao na imong hubad sa Pebrero 4 KC. Pebrero 4, mga natawo aning mga pitsaha, pulana. Ayaw kalimot sa pagtanaw, pag-like, pag-share aning video, and also to subscribe this video. Thank you.